Padayon kita misunod sa kalambuan o ubang katikaran sa ripadayong forest fire sa Mount Apo, ang labing taas ng bukid sa nasod. Doon na kita yung mga kaubanan nga nag-monitor nini. 20 na nagsubay sa habig sa Davao City, samtang si Abner Francisco mo mitutok sa Kidapawan City sa Mount Apo. At usang gilantaw ang habig sa kapatagan Digos City sa Davao del Sur nga usa sa ayanan padulong sa Mount Apo. Kontrolado na hinuon ang sunog sa Mount Apo sa habig sa Kidapawan City. Si Abner Francisco doon ay detalye. Abner? Juntar, kontrolado na ang kalayo sa Mount Apo sa habig sa Kidapawan, makilala og sa Magpet. Matod ni City Tourism Officer Joey Resevilla na palong ang kalayo pinagi sa pagkalot o mga fire trench aron dili kakatap ang kalayo. Bisan ko na under control na ang kalayo sa habig sa Kidapawan, magpabilin gyapon sa Mount Apo ang mga volunteer nga bombero hangtod madeklara nga fire out. Ganito ana sa Lake Binado sa Mount Apo National Park ang dugang fighting ka volunteer firefighter nga maoy mo siguro nga hingpit nang mapalong ang kalayo. Nagtinapangay ang mga private and government rescue groups aron na pagpalong sa kalayo sa bukid sa habig sa Kidapawan. Luwat na sab ang tanang mga mountain climbers kinsa miagi sa Kidapawan Trail paingon sa Mount Apo. Ikondina ni Governor Nana Mendoza ang sunog sa Mount Apo National Park. Nagpatabag na si Mendoza sa mga otoridad sa pagpangita kinsay responsable sa kitabo. Giawag sab ni Mendoza kadto mga responsable sa sunog sa Mount Apo nga magtahan ngadto sa mga otoridad. Junta? Abner, usa kahay hinungdan sa sunog sa Mount Apo. Juntan may mga nadawat nga report ang Kidapawan City Tourism Office nga gikan daw sa bonfire sa mga campers sa Davao side sa peak sa Mount Apo. Gikan ang kalayo apan wala pa'y nagpabatuhod ini matod ni Tourism Officer Resevilla. Ang klaro lamang matod pa ni Resevilla nga naay mga irresponsible climbers ang hinungdan sa sunog sa kasamtangan. Mas gusto sa management sa rescue groups nga isentro una sa pagpanalipod sa Mount Apo ang ilang kusog o oras kaysa sa pagpangita kinsay sad-an sa pangitabo. Junta? Abner Francisco nag-report gikan sa Kidapawan City. Salamat. Gimanduan na sa Bureau of Fire Protection sa Southern Mindanao ang tanang fire station sa reyon pag-abag pagsumpo sa sunog sa Mount Apo. Ben Tesur na unsa nay kahimtang sa sunog sa Mount Apo diha sa inyong habig sa Davao City. Juntar, hangtod pa ganun ang buntag, nagpadayon ng sunog sa Mount Apo nga nagsugod sa kinatumyang bahid sa bukid. Itaw nga hinay-hinay ng mitapay ang kalayo paingon sa barangay Tamayong, Kalingan District sa Davao City. Nagsugod ang kalayo na itong Sabado Santo sa hapon o bilig menos usa ka gatos ka hektaryas na ang gihingong apektado sa sunog. Dimanduan na sa Bureau of Fire Protection Davao Region ang tanang fire station pagpadala og kagdilig menos duha ka bumbero aron mo tabang pagpalong sa sunog. Doon ang plano sa pagpadala ng bumbero nga ito sa bukid nga mo'y magkalot o mga fire trench aron dili makatap ang kalayo. Sa bahay sa Davao Central 911, matod sa ilang hepe nga si Emmanuel Haldon, wala po sila mong padala o tao aron pagtabang pagpalong sa kalayo. Di pasabot ni Haldon, ang mga forest rangers o mga community volunteers mo irresponsable sa dapit bukid nga nasunog tungod kay National Park ang Mount Apo. Diyan ko nino ni Haldon nga delikado na ang sitwasyon sa Mount Apo. Matod ni Haldon, ilan ang gitunan ng pagpadala ng eroplano o helikopter aron pagpalong sa kalayo sa Mount Apo. Kapanorin yung ekipo ang kabumberohan sa pagpanong sa kalayo gamit ang eroplano o helikopter. Minimo na nag-aerial survey ang sa bukid ang Philippine Air Force Tactical Operations Group 11. Igor. Salamat, Ben Tesur na reporting gikan Davao City. Sa habig sa kapatagan, Digos City sa Davao del Sur, wala pa ay kumpirmasyon kung niabot na ba dito ang sunog sa Mount Apo. Matod ni Digos City Senior Fire Officer Richard Fernandez, ilang ipaabot ang report gikan sa ilang team nga ipadala ngadto sa Mount Apo, subay sa trail kung agianan sa habig sa kapatagan. Nakip sa team gipadala sa Digos alang sa preventive measures mao ang ilang mga bumbero nga sakop sa Local Disaster Council. Ang kapatagan trail usa sa tulo ka agianan padulong sa summit sa Mount Apo. Ang laing agianan naa sa habig sa Davao City o Kidapawan City.